Karon adlaw atong gisaulog si Kristo ang hari, di ba? So dili lang kay propeta siya, di lamang si anak sa Dios kundi usa-usab siya kahari. Pero usa ka klase ang hari, buhi, di ba? Buhi nga hari. No, kay si Kristo mao nga ato ang gisimba og mao po'y founder sa Catholic, sa atong relihiyon Katoliko. So ato ang founder nga si Jesus Christ, buhi, hari, matinud-anon, napuyo uban kanato. Apan ang laing relihiyon, labi na ang Iglesia ni Kristo, ilang founder, buhi, hanto karu, agi na banhaw, no? Loy kayo, no? Wala banhaw. So, muna, si Kristo, ang ato ang founder, salamat sa Diyos, kay siya, nag-uban na gyapon kanato. Okay, so, sa to Ebanghelyo, mutana ko niyo, sa may inyohang favorite exam, kanang unsa may inyong paboritong exam, kanang mangudigo mo, no? O kanang mag-cheating, mag-coaching, no? Gamay pa ko, katong estudyante pa ko, para nako ang favorite nako exam kung tagaan big pointers, ya. Tagaan mo pointers, coverage sa exam. Haron makapangandam. So importante di ay nga ang exam na itataas nga pagpangandam. Labi na ko yung mga teachers, atong mga teachers maingon mao ni ayong tunan, no? So naa siya coverage. Punagi mga tao nga bisa taga pa coverage di gid magtuon, no? Magsigilag 2 ml o duta, no? May tabo mahagbong magpakiluoy days teachers, no? So mao na no nga mao ni ato ang final judge, mao ni ato ebanghelyo karon. Ang final examination ni Kristo mao nga giusa nato pag-spend ang kalibutan sa diyang buhi pata. Hukman tas Ginoo ba? Hukman tas Ginoo. Pangutanon ta o sa gibuhat nimo sa kalibutan sa diyang buhi pa ka. Di na ba ka makalimod? Mingon ka, Lord, akong gibuhat, Lord, kay sige lang 2 ml, awan, dota, si computer. Muna ito ang ebanghelyo karon. Ang final judgment ni Kristo, ang final examination is pangutanon ta unsa gibuhat nimo sa kalibutan. No, kung hukma tas Ginoo, unsa imuhang oral exam murag oral exam, unsa gihimo nimo sa kalibutan sa diyang buhi pa ka. Mao ti ebanghelyo karon, nagtinarong na masakiton imong galimahan, na gigutom, gipagkaon, giuhaw, gipainom, wa sanina imong gitagaan. Unsa man ni siya? Mao ni ang ato ang pagtagad sa tuig isig kaingon, kanang concern ka sa imong isig kaingon. Matinabangon ka, buutang ka sa imong isig kaingon, mapasayloon ka, mapinanggaon ka sa pikas nga bahin. Kamo sa gibuhat niyo dinis kalibutan, pamawa mo kay kamo way ayo. Ngano wala mi ayo Ginoo? Kay kamo siguro kanang gigutom ko, nagdinaw mo, no? Na ako yuta, gikawat pa ninyo, giuhaw ako nyo paimna, gipasagdan lang ko ninyo. Mo ni matawana, walay pagpakabana sa isig kaingon. Kisam na sila marites, no? Kuya ra ba kay gusto tes Ginoo? Kamo mga mabadlungon, adto mo sa ano man to, adto mo sa walay katapusan silot. Nay silot nga walay katapusan, impierno. Wala mo chance kang adto paglangit. Ganahan mo, silutan mo, hantos sa hangtod kapait. Kapag ato nagtinarong, adto mo sa kinabuhing dayon, kining kinabuhing dayon, klaro kayo, malipayon hangtod sa hangtod. Mga isong ni Kristo, importante di ay ang examination, ang ato ari ang importante di ay nga before ang final exam na atay pagpangandam, no?
natay pointers gihatag nato sa Ginoo, ang pointers nga magtinarong ta sa tong isikaingon. So apil na nang musimba, apil na nang magampo, apil na pagrosaryo. Kining tanan part sa ato ang examination. Amen. Palag manindot.